hello mga bay, kumusta mo diha mayong pagpanginabuhi? Naami karon sa Island Central Mall, diri sa Lapu-Lapu City. Og nakikita ako sa usa ka anak sa ako ang asanit. Ma, klaro sa imong naong mabi. Daan nakita mi na iyang inahan birthday. Pagpasok ka ba? Sa gawas ba? Natulog pa man eh. Hoy, kumusta? Kumusta? Happy birthday! Lata na, di bangon o kalit uy. Nakulbanta ng kabos, kaloy. Kaloy, man lamang si kabos. Nanghimuta pa. Kagwapa. Happy birthday ni mo, kumusta? Nirequest mong anak oy nga magkita ta karon, magkita mi karon para i-greet ka sa happy birthday. Ambot lamang wag yung ko kadungog banak insakyanan. Banak insakyanan ba wag do kay hitsit ya. Wala ko nalalagi, ma'am. Oy imong anak singot kayo gikulbaan. Gapa oy mag-ina. Diara na ako diri mga bay. Meet sa iya ha. Kay birthday lagi sa iyang mama. Oh, greet na to iyang inahan si Liselda. Liselda no? Oh, Lisel. Liselda? Oh, Remirata. Liselda Remirata bay happy birthday. Giliba kasi mong anak. Ingon siya sige law kag lantaws kung video. Binang sige kaon. Ambot wagi ko kadungog, ambot lamang sa kabos. Wow, sa kadungog di mo, ma. Banyak ang sakyanan. Nami daplin highway. Nami daplin sa highway. Kumusta man ka diha? Ma, kumusta daw ka, ma? Kumusta daw ka? Wala nga bungol na tali. Ini gani ni mo lapu-lapu magkita ta ha. Ngita ta daplin dagat, Oh. Ambot nakadungog baka mo yung taon. Pakaloy sa kabos. Hello guys, welcome to my vlog. Kita mi karon ni Bay Diesel, video call mi dera, gwapa kayo day. Perfect. 10/10. Daray mo pampagwapa diri ha. Ma, palit na ko, ma. Ana. Yan, napachut may usa ka surprise nimo. Kuha na lang. Ang among usa ka surprise, dili mi magsaba. Surprise good no? Dapat surprise ni isaba. Ibangon ni taon ng kabos, ang higda-higda na unta. Tingkatug man ron sa bukid. No? Ibangon taon ng kabos pagkaloy. Ni kalit og kisi-kisi. Ni kisi-kisi. Ngala jud ba sa idol, ma? Bangon jud. Nagigda siya mga bay, nagigda ligid-ligid ni taon ng kabos. Pagtanaw kung naong sa video ni kalitog kisi-kisi. Ni tindog. Era taon. Siya. Unsa maulaw ta ani wa ta patay mutak-mutak. Ambot wa jud ko kadungog ambot lamang. Ma'am, mag-meet up ta po, ma'am. Oh sige. Ay problema. Ay sa diri pag-greet sa Buutan kayo, grabe. Mo ni vlogger ka pwedeng buutan. Ala. Maulaw ta. Why pili? Oo, siyempre nga mo pili man ta. Buutan kayo, grabe. Uy, mong mama, mo naging pasagdan. Itutuwad na niya yung mama, na. Hello ninyong tanan diha, oy, kumusta? Wala, nitiabaw na. Happy birthday. Once again has come your birthday. Ma, magkita daw mo pohon, ma. That time is here. Uy, happy birthday. Pila na may edad ni mo? Imong anak, wakahibaw pila. Pila edad ni mo, ma? Uy, batasan, wakaila. Ay, wakaila, wakabaw. Pila edad ni mo, ma? Wala daw. Nagbanhaas, masakyanan. Di cute, maklaro. Di mo kadungog, ma, kay bana kayo. Banhak, isakyanan. Wala na yung idol, ma. Paningot ka, ma'am. Wala na tani mo. Oo, paningot. Parehas may kulbaan. Ma? Naku, baliton kay. Surprise na po akong uyab mabula ron mga bay. It's his birthday today. Wala, kita na dyan ni mama. Ako idol sa kong mama. Mao ni, kanang idol niya. Sigagwa po sagot. Igahabaw ka nang ginamos, ma'am. Mao na dyan ay idol niya. Kanang kaor sa bukid. Subay ta dito gitan. Ano to ang daron? Ano makasuod ba ka?
Dahon ba mo subayin ang dahon gunabay dahon diri gimingaw na kung sabsab og dahon. Dahon ang kanding gimingaw nagsabsab og dahon. Gwapa lagi ay kabalaka, way tatsa. Way tatsa, gwapa kayo. Di okay ra kay na, way problema. Intahon kaluis ka bus. Kilay is life. Di na kay bawal mangilay, ma'am. Ay na original nga kilay. Oh. Oh, sige na mga to na ta. Ato sa mi Subayon ng dahon. Oh. Nga magpalit ko og surprise nga handa nga ginagmay lang gud sa kuan uyab nga puwa. Kuha na mo to siya giglit kaniyang buntag isabot na nako kumabandi gabi. Naingon ko sa kumabandi gabi nga og nga kuan ang birthday ra ba ni Papa ugma aw kani kadlaw naman to sa birthday ra ba ni Papa ron ingon ko. Ayaw mo bana-bana, ayaw mo pag-greet, ayaw gyud. Ganihara magulanon taon ingon siguro sa sing galingon nga. Oh, mag-greet nako. Surprise din, ma'am. Surprise man. Oh, mag-greet. Sa birthday, ma'am. Tanaw na to. Wag gid ni greet niya. Luoy kay lungkoy. Karon na, ma'am. Oh, lungkoy kay gnaw. Palitan lang ko nato ginagmay nanda sa Pinobre ba. Oh, sige, see you later. Tingnan nato. Ayan, manamig subay sa mga dahon-dahon nakalain na sa bus. Wa jud absent jud ang mga kadahunan karon sa supermarket. Ano sa pakata makasabsab ani gutro. Ayan na si Inday. Sige nga ni. Payo ni mama. Siya lang ito. Nay pa sa lugo. Dunkin Donuts. May nalamang may birthdays kung ujab. Di man maka-invite. Kapit kayo buutan. Ako lang halos ako yung uli na lang gamitin. Uwag ko. Ayaw. Padong na may gawas ron. So, na din mo. Palit na po ko gamay ang manok. Nya cake. Mara good na good. Happy birthday na sa naman birthday sa imo. Ako uyab nga pula. Happy birthday, day, sir. Oh, dira akong uyab nga pula. Birthday niya karon. Ika, wa ko po ko. Ay batasan. Dili ra mo magtago, ma'am. Oh. So, ayan mga bayan. Palit ko ang duha ka Jollibee bucket meal. Tulo ka box nga dapong donuts. Wala man ang tani ako hatag dito nito. Anong gusto niya? Gusto na daw iya ha. Siyempre, ice cream. Chocolate sundae. Chocolate sundae, unong kabuo. Okay. Maray handa sa mga. Maray handa. Ginagmay lamang. Huwag kayo balo uyab mga pula. Way idea na unsa na. Wala gid mini greet niya. Loy kayo na taon nang na. Tung nang taon ron ini gabot na ko. Okay, kuan man ni surprise so siya kay Bao. So ayan na ang birthday cake. Sige, thank you. Okay lang. Thank you. Happy birthday, Papa Arnold. Thank you so much. Very nice. Dara mga bay, ako siya na ibilin rislingan. Kaya akong subayon dito. Isa'y mga lakaw sa panahon, wa siya kay bawan ni. Lungkoy taon kay ganihan naong. Mata siya lungkoy kayo kay himuot na kay ko. Ingon siguro siya, wa man yun Wa man gini great na ko. Kaya ingon siya, wa gini great kay.
Akong giina akong tulo ka anak nga ayaw jud niyo greet niyong papa ha unya ra. Nya ra niguli na ako. Doy kignaw. Kay lakon nainuktok siya. Aloy kignaw lang ko ni greet. O may ni greet niya. Ingon siya nga limta naman siguro kung birthday. Ansa tulang taon ron. Dira akong mga tarpaulin mga bay. Magbalod na mo diri. Nasa gate na ko gibutang. Tanaw na to kung uyab ng pula ron. Happy birthday to you. Kanta ka Pilbi. Happy Birthday to you. Asa naman ro ang buwan? Birthday celebration. Asa man si Papa ni Kuya? Yeah. Toga. Toga rap. Oh, Jollibee. Smile Jollibee. This one is spicy. Ayos Papa dito. Hindi ayos. Dan kaluwa. Iyo. Ang diribi sa ako pan. Diri ba sa lamisa? Anak. Yes. Tang ulo. Jason, magkitaan na lang. Isum ang salamat sa frontliner. Ito na madunot. Oh. Yum. Tarunga. Kena, mana? Picturean? Nabay usa o kaklase. Dua na. Tarunga bi, ikaw kay kuya. Wow. Para tayo handa. Tara. Tarunga ya. Kana yan. And 2 buckets. Pwede ko makahama isa. Chicken Joy. Ma. Spicy and regular. Ma, Anom ka ice cream. ano makuha dyan ng isa. Uy, Prince. French fries. Kuha dito plato, day. Ay, nilungag. Diriya. Happy birthday to you. Happy birthday. Pag-ilis mo doon siya lang si Tom. Nanga. Happy birthday. Tara. Hey. Happy birthday. Happy birthday. Papa, dyan, sagot ka pa. Asa man si Laplap? Bako sa si Papa. Loy taon kayong kabos. Lungkoy kay ganiya. Siya wa may ni-greet na ko eh. Bok. Dali sa ba pag sinina ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta Andro. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang siya, loyas kabos ganiya. Lungkoy kayo yung papa. Ingon siya, wa man ginigreet na ko ron. Nga no, kanalimot git siguro ni sila. Lungkoy yas naong lagi. Ingon po ni Lorna, hinoktok daw kasi gawas motor. Lialing ko na dayo, i-blow na lang cake ni mo. Gikwan? Pagkuha ditong sindi ya. Nag-wish siya. Yung tao, nang handa. Di ara, handa mga bay. Unong kapok ice cream. Hain namang usya. Dahil sa Chicken Joy, regular o spicy. Na-purple Is French fries, Dunkin' Donuts, and cake. Ayan, nagluto tao ni siya. Ayan, natan siya ganiha nga. Kung siya syudan rin ma. Kuan, mag-utan lang ta. Aluuyas, tingog lagi. Mag-utan lang ta, lauy. Ya. Butang ng sardinas. Ingon siya. Mag-utan lang ta, lauy. Butang ng sardinas. Hukara tong, lauy kuya, og kining kuan, kanang inununan. Na inununan na ay kuan. Tabuni, ka tabuni, ya.
Hangin eh. Reply ko ng YouTube haba. Wish niya. Sige. Sige, anak aya tabuni dia ya ha. Kay sige lingkod dia do. Pag-wish dayon. Piyong way lakay. Ma, pasin iyang i-wish makay. Sigarilyo. Sige na. Ge, My wish is my command. tabuning kandila aya kay basig mamatay. Mana? Mana? Ayop din. Pero yun. Sige, birahay ka mo ba siya panalangin. Pamalandong sa kalibutan. Yes! Kaya, happy birthday! Siya may mo ikasulti nga way ni great ni mo ganiha. Loy, ilong ko. Malungkot. Malungkot pa rin ang birthday. Malungkit pa rin ang birthday. Kaya karon na naman, ni great naman, siya naman. Maraming salamat, mga anak. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Sige, ahak, ma'am naman noon. Sige na. Makaw na. Ala, Diyos ko po, Rode. Sabi niya, plato. O, di ari siya kay picture sa pare. Ano ba? Masak. Taon, kaluoy. Bita ang cake siya. First time mo ni magka-cake, no? Yes. First time kaluoy. First time mo ni mag-cake, bo? First time. Ala, yung taon. Oo na, wag yun. Awagi din taon. Kaya siya, kay galisoy pang panahon na to, niya, ting klase, average klase. Antong unang tuig mga baitig, average klase niya. Wagi kwisapi gid ato, so. Ma. Ang para birthday, ipalit na lang school supplies. Sige na, ginervyos sila, ginervyos. Hawiri, kay picturean. Smile. First, kailangan nindot og smile kay first kuan gana, first cake. Nindot taon siya man na smile, mura mag. Anak. Tarong ba? Idol sa naong. May nalamang na remembrance for the first time nakakik. Wala na. Asa namang naong? Di man masaigo ang naong ninyong duwa sa kamera. Idol ba? Idol, ana. Okay. Nawa ng kayo. Ay, siya di lamang. Humana magkag-wish. Apit niya masave. Tanaw, diri. Smile po siya po na. Di po kabaw mo smile. Ambot lamang. Oh, diri. Tanan. May na lamang. Oh, kana. Sus, kuya, tarungan ng kuan di ayo. Grabe mo makalingkod, manghabo ang mga hapin. Balista. Oh, sige. Mana? Smile. Ambot lamang. Oh, dito mo ka, papa. Luyo. Dali na. Dito mo luyo ba? Siya, may nalamang remembrance. First birthday cake ba yan na? O, kamo sa duwang papa, bi. O, lap na po. Pagtarong lap. Siya kay sabagan, papa. Di na nakadaog ni mo, puro buyag. Nga naman, itago na mga lagkaginoang na puro buyag. Pagtarong ba, litindog. Ay, ayaw po kay tindog tanan. Dara sa ulo itupong o na. Sure. Marag pinagbiyak ng kapayas. Si kuya na po. Si kuya. Bot lamang. Dara kuya, imurang bukton akong nakita. Pareha siya sa puro mga andro. Pas silang kinabuhi. Oh. Sige. Kana. Ay sus, katunga rin mong naong papaya. Berti ka cute. Unya, wa na ilaing magpa-picture? Ikaw din. Kani pinduta, kaning ubos. Kaning ubos pinduta ha. Sbugjil. Tabo ko. Kaning pinakaubos. Ayaw ilapti mo ba? Ayaw ipos. Ambot lamang. Sumapos na ito na. Kanarang ubos, hilapti. Oo na. Apila po din dira. Ubus pa ma. Paubos pa di ka makita. Ubus pa gyud. Yung lips rin nakita. Ubus pa gyud. Anak. Joke. No, lagi kilig si Angel. Ambot lamang. Sige. Naon siya na? Happy birthday to you. Happy birthday. Cook. Unsay walay cook. Ganyan. Palit. Walay cook.
Palit cook pa sa time siya atong tawagan si Kuan. Binamano si Minjan sa cake. Why naman no. Wait, ako anak ko eh. Gamaya ra to katunga ra na kay di mahurot kay busog na ra ba. Ako natural. Bantay ha. Hoy! Diyos ko, nakuha sa kamerang tilap. Sabi mo pare? Maraming salamat po. Ha? Thank you very much sa inyong namin. Ha? Noong siya man to, yung naman kainog bahal. Walay sa payan. Unya, first time man naka-cake. Unsya gibati? Happy. I'm happy. Tungo ra kanay. Happy, very, very happy. Wa pa na ikaw na. Wait, kan